Tulo ka mga lugar sa Sugpo ang gibantayan sa mga tinugyanan tungod sa kalambigitan sa cyber pornography. Gawa sa mga hamtong na babae nga nalambigit, daghang mga minor de edad ang gitukbod silang kaugalingong mga ginikanan sa pagpasudayat o balaway aron lang makadali makakwarta. Ano ang special report ni King Perez? Under surveillance na mo 2 other towns. Actually, yung dalawang cases na yun ay sa province of Cebu. Tungo sa Committee on Women and Children sa Junta Provincial ug NBI Regional Director nagkanayon nga gawa sa lungsod sa Cordova, laing pang duha ka lugar ang ilang gibantayan tungod sa operasyon sa cybersex ug child pornography. Apan wa nila gibutyag ang laing duha ka lugar. Nahimong dakong hagit karon alang sa namunuan sa lalawigan ang pagbatok sa operasyon sa cyber pornography nga ang biktima mga menor de edad. Ang National Crime Agency sa nasod sa Britanya bago lang mi-konbikto sa usa ka pedophile nga kliyente sa cyber pornography dinhi sa Sugbo. Nakita sa gobernador nga angay pangusga ng pagpatuman sa mga balaod batok sa child pornography aron sa pagpuo niini. We have not talked about it yet kami ni Vice Gov, but I'm dugay naman ang iyang advocacy kining child cyber porn. As we have to keep Cebu free from this kining cyber pornography. No? Batay kayo for us na we are a tourist destination. We are a Catholic. We are deeply religious people here, and then dunaning cyber pornography. Adunay tulo ka kaso sa child pornography dinhi sa Sugbo. Mato ni Vice Gobernador Agnes Magpale, hinay ang dagan sa mga kaso. Up to now, we're still waiting. 3 years na. Ang mga bata ko na nagko na. Sa duha ka anti-child pornography operation sa miaging tuig, 16 ka minor de edad ang na-rescue o naa karon sa maayong pagdumala sa protective services sa DSWD. You cannot really say that they have been traumatized because they're just children, and then I think the things that were asked of them, they thought that it was normal, it was okay, that they were just playing. We have to we have to make double efforts on our advocacy. Gingong epicenter sa cybersex ang lungsod sa Cordova tungod kay kadaghanan sa mga biktima ang na-rescue sa maong lungsod. Nakabus ang usa sa mga gitumbok nga hinungdan kung ngano nagpadayon ang maong kalihukan kung diin ang mga ginikanan mismo ang nagtukmod sa ilang mga anak nga makig-cybersex. Ang dali nga pangwarta mo isagad nga nag-agni sa mga ginikanan nga mutukmod sa ilang mga anak sa cyber pornography. Niadtong Setyembre sa miaging tuig, tulo ka menor de edad nga babae na rescue sa Sitio Lower Sunok, Barangay Ibabaw sa lungsod sa Cordova. Matod sa igsoon samahan sa mga bata, ang kanihit sa panginabuhi sa ilang lungsod ang nagtukmod sa mga tao nga mudangop sa sayon nga kwarta sa cyber pornography. Bisan og ginani lang ilang panimay, dunay mga computer ug internet connection. Kay sud sa pribadong panimay, gibuhat ang cyber pornography, dili sayon ang pagdakop niini. Di ko kasulti kay private mong gudman nila pud kung naa sila. Di ta kasulti nga mauna. Giplanuhan sa NBI ang pagtukod og anti-cybercrime surveillance unit dinhi sa Sugbo. Sa pagkakaroon, duha lang ka mga agents ang gi-assign dinhi. At hindi lang agents pati na equipment. We have to work harder. We have to work together, no, para to stamp out this threat to our society. Now, if there are parents who are involved in this, then the more the law should be strict on them. King Perez, News 5. Gitambagan ni Governor Junjun Davide ang nagduma sa Sinulog Foundation nga i-liquidate na ang mga nadawat ining donations ubos sa miaging pamunuan sa Kapitolyo aron makuha na nila ang financial assistance. Gingong nasayod sab si Davide nga wa pa mahatag ang tunga sa milyon nga donasyon sa Kapitolyo sa miaging tuig kay wa pa makaliquidate ang foundation. Samtang si Vice Governor Agnes Magpale wa masayod nga wa pa day mahatag ang hinabang. Si Magpale milingkod isip acting governor di atong miaging tuig human gisuspenso ang kanhi gobernador. That's what Mr. Ballesteros is saying. Wa pa sila makuha ni for the assistance last year, maybe because wala sila ka-liquidate pa. And that's what he told me, I think. Pero wa na sila i-liquidate. O wa na sila i-liquidate noon, ihatag na to tanan, and then they start liquidating. I really do not know because as soon as I signed it, I thought
nahatag na. Thanksgiving Mass gipahigayon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Cebu ug sa Sinulog Foundation Incorporated alang sa nagmalampusong Sinulog 2014. Gipahigayon ang misa sa Basilica nga gitambungan nilang Cebu City Mayor Michael Rama, Vice Mayor Edgar Labella, SFI Executive Director Ricky Ballesteros ug ubang Board of Trustees. Matod sa mayor nga angay lang nga tapuson ang sinulog sa usa ka manungdanong misa pasalamat human kini nagmalinawon. Dugang niini nga milagroso ang milabay nga kasaulugan kay wa gyud mobunok ang uwan sa solemn procession ug sinulog grand parade. The last, of course, thanking that notwithstanding, we all are still standing and been able to have all these experiences that brought about oneness and not to mention even the economic outpouring for the whole island of Cebu. Gipahigayon karong adlaw ang unang suroy-suroy Sugbo ubos sa pamunuan ni Governor Junjun Davide diin ilang gibisita ang mga kalungsuran ug dakbayan sa Southern Cebu. King Perez, Suginlimi. Alas 7:30 migikan ang 5 ka tourist bus din ana sa halos usa ka gatos nga mga paying participant ang musuroy sa duha ka dakbayan ug 11 ka lungsod sa habagatang Cebu. Giubanan sila ni Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale. Una nilang gibisita ang dakbayan sa Karkar. Sud sa Karkar Museum nga usa ka kanhing tambalanan nakita sa mga participants ang mabulukong kabilin sa maong dakbayan. Reason I keep coming back, I enjoy it. Naglaom ang gobernador nga malingaw ang mga participants sa labing unang suroy-suroy Sugbo karong tuiga. Putog sa dakbayan sa Karkar si Davide kay doon na pa kinilaing appointment. Apan ang iyang asawa nga si Jobel muuban sa tulo ka adlaw nga caravan kinsa mibayad og 11,000 pesos. So I really hope na the balikbayans would enjoy their the suru-suroy. Oh, yeah, I should pay. I'm a guest. I'm a paying guest. Kaya di niya ko pa kanon. Gipasalig ni Vice Governor Agnes Magpale nga menos ang gasto ug presensya sa mga politiko sa matag bisitaon nga mga lugar. Naglaom sab si Magpale nga maka-break even ang Kapitolyo sa gasto sa Southern Heritage Trail. Di man yun meant to be money making, no? This is a promotion, di ba? From the very start. So, King Perez, News 5. O kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Enero 22, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Action!